Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadtos gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong pagi magapanundo sa pulong sa kamatuoran. 2 Corinthians 5:10 For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each of us may receive what is due for the things done while in the body, whether good or bad. 2 Corinthians 5:8 We are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord. 1 Corinthians 4:18 While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen, for the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Revelation 22:12 Behold, I am coming quickly, and my reward is with me, to render to every man according to what one has done. Isaiah 53:6 All we like sheep have gone astray. We have turned out every one to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan na nga routine nining atong ministry. Gikinahanglan ang pagpangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag, pinagi sa pagsugid sa mga salang nabuhat nato nining adlaw. Otherwise, kung dili nato isugid, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong sundon ang mando sa Dios o iyang tugon diha sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa English, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, andam na usab ikaw sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo diyan sa imong kinabuhi, dili ka pa usa ka magtotoo, ang imong buhaton mao ang paggamit yan ang imong free will, kabubuton. Hinatag ka na sa Dios kanimo o ipagamit ka na sa Dios aron ikaw makahimo sa labing mahinungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magandam ta karon sa atong kaugalingon pinagi sa hilom mga pagampo. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makausapa aron kami makatuman sa imong mando. Bani kami nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo
sa tataw nga paagi o kini among gipahimuslan tungod kay grasya kining gikan sa imong hustisya. Salamat niining kinabuhing imo panggilugwayan og naapa kami kaaskil ning among lawas og napay kalantip sa among pangunahuna kini among gamiton alang lamang sa pagtuman, pagpasibo namo sa imong grasya. Salamat niining tanan, gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesya o grasya. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers o ang atong mga higala, atong mga relatives and friends and atong mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome kaninyong tanan. I hope you are all in the pink of health aron sa atong pagpahimulos nining grasya. Okay? Niya pa kita magadupot ni ining atong tunanan which is entitled What Life is All About. Okay. Now, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon nga atong giingon kanimo. Kay kinibahin pa man sa kaluwasan which is our main thrust ning atong ministry. We have to get this point of doctrine that a person who receives a gift, mudawat siya o gasa, apan iya kining isalibay, iya kining ilabay the same gift right towards the giver's face, buot pasabot, to reject it, kini gipakasama nato pag-insulto sa gasa sa Dios nga gitanyag kanato, ngani kanato, rejecting God's gift of salvation. Now, ang Dios nagakanayon diha sa iyang pulong nga kita mahibaw beyond any doubt that we are on our way to heaven. Ana ka na sa 1 Juan 5:13. And He has told us why, ngano. Tungod kay ang mga requirements, ang mga panginahanglanon alang sa pagkahilangit have been met for us by the Lord Jesus Christ. Siya man ang mituman. Ikaduha, the way to heaven is not by works, but by faith. Ephesians 2:8-9. Klaro man na kayo. O aton ibalik-balik, aron din nagyon na nimo makalimtan nga ang pagkahilangit dili pinagi sa atong mga binuhatan, nga mga maayong binuhatan, kundi dili pinagi sa pagtuo. Ephesians 2:8-9 akong kutloon na usab. We have been saved by grace through faith. Pinagi sa pagtuo. That not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Well, atong kanunay kining gibat-bat, mga buhat 16:31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. John 6:47, I tell you the truth, he who believes has everlasting life. John 3:18, whoever believes in Him is not condemned. Kining Him si Ginoong Kristo. But whoever does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. John 3:36, he who believes in the Son has life, eternal life. And he who rejects the Son will not see life, but the wrath of God abides on him. Now, naya akong panguntanan nimo. Yun sa manimo pagkasayon, for sure, that you have indeed become a child of God. Yun sa nimo pagkasayon. Now, I often ask anybody whenever God gives me an opportunity niining pangutanaha, yun sa manimo pagkasayon ni ikaw Kristohano na.
Or how did you become a Christian? Now, if I were to pose the same question to you, unsa man nimo pagtubag kana? Could you provide a clear biblical answer? Well, tingali, it's time for you to make sure you understand the basics of salvation. Daghan ra ba? Baggang duot sa mga magtutuo ang rabagyod matinawi niini. Subo kayo palandungon. The basics of salvation. Now, so you can answer a reporter's question, but so you can know for sure that you have indeed become a child of God. Manungdanon pag-ayo kini. Pangutan na imong kugalingon, nining musunod nga mga pangutana. Have I recognized that I have committed sin against God? Naman na sa Roma 3:23, nag-ingon, we have all sinned and have fallen short of God's perfect standard. Tungod gini sa atong sala, that salvation is so vital. We need to be forgiven. Muna una nga pangutana. Ikaduha, have I acknowledged that Christ died on the cross to pay the penalty for my sin? Ug ako bagyong giila, gidawat, gituuhan siya, si Ginoong Jesucristo, ingon nga akong personal nga manluluwas. Romans 10:9-10. Kaya ang kaluwasan, God, is not a matter of trying to live like Jesus or believing that he was a good man. It is accepting as a gift what he did at the cross for us. Muna ikaduha, ikatulo. Na ba ko'y kainit? Do I have the desire to live in a way that pleases Christ? Kay this gives evidence that ang atong pagtuo ngadto kaniya genuine. 1 John 2:3-6. Do you know you are saved? Naibawa na bagyo ka? Natino na bagyo nimo? Nasuta na bagyo nimo? Klaro na tataw na bagyo nimo nga ikaw luwas na? Now, ang pangutana ni, because it's the most important question you'll ever answer. Now, kay nabitoy pulong sa kaalam nag-ingon nga, to get to heaven, it's who you know that counts. Now, kung kay panahon, basahan yung mga bersikulo ha. Episo 1:3-14, 1 Pedro 3:15. Now, karon atong isgutan ang bahin sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Hinumdum ka ba? Tulo ka bahin sa plano sa Dios. Ang naguna niini kaluwasan, ikaduha ang magtutuo din sa panahon, ikatulo ang magtutuo dito na sa eternidad. Kung balikon sa in English, the plan of God consists of 3 phases. Phase 1, salvation. Believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao kanay una. Ikadua, human ka maluwas, then unsa na naman ka sa phase 2 of the plan of God, believer in time, o gatong sundon ang mando sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. O gang ikatulo, dito na sa eternidad. Phase 3, believer in eternity. Revelation 21:4 nagaingon, He will wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more tears, no more pain, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. Now,
Okay, na akong pangutana nimo. Human ka maluwas. What? Unsa may mong buhaton? After a person believes in the Lord Jesus Christ and he is saved, human gyud sa iyang pagaluwas, gimanduan siya. Niya sa 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsao man nato pag-grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pinaagi lamang sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. But first of all, honestanan, ang bag-o pagyod nga na tao pag-usab nga magtutuo, newly born again believer, is made to understand that the following things have actually happened niya tugyong higayuna nga iyang gituuhan sa Ginoong Kristo. To wit, aniya, he was imputed eternal life. John 3:36. Giisipan siya sa pagkamatarong sa Dios. Ikadua, giisipan siya sa kinabuhing dayon. Righteousness ang pasulob na niya ng maong magtutuo. God's righteousness gi-impute, giisip, o gawas pa, giisipan siya sa kinabuhing wala na katapusan. Unsa pa? He was forgiven and cleansed of the unpardonable sin. Okay? So, gipasaylo siya, gilimpyuhan na siya, gikansilar, kadtong sala nga dili na mapasaylo. Okay? Unsa pa? Ang iyangan, gisuwat dito sa Lamb's Book of Life. He immediately became a member of the royal family of God. Ug siya musugod na sa pagkinabuhi sa usa ka kinabuhi nga may kahulugan na ay hinungdan o na ay definition. He becomes a potential winner in life and in the life hereafter. He becomes a recipient of the spiritual gift. Kinsa naghatag nini ang balaang Espiritu Santo. He becomes a recipient sa katluan. No, nili kay katluan, kapatan ka mga butang. Nagisangkap sa Dios at the point of salvation. Gitawag na siya karon og santos. Of course, he is a saint. He is called a believer. Kristohanon. He becomes a citizen of heaven. Tagalangit na siya, Pilipos 3:20. Nahimo na siyang sakop sa pinili, tinawag, called out ones nga ecclesia. Nahimo na siyang sakop sa lawas ni Ginoong Jesucristo. He becomes complete in Christ, completely secure, and he is sealed by God the Holy Spirit. Gitimrihan na siya sa balaang Espiritu Santo. Now, niya pag yung mga butang that every believer anticipates samtang aniya pa si dinhin ini kaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 life. Ato laning tawgon og phase 2 life. Kaya ang phase 3 life is our life with God in heaven. Diba? Okay. So mo kini mga butang nga mapaabot sa usa ka magtutuo samtang niya pa siya nining phase 2. No more condemnation. Romans 8:1. Phase 1, phase 2, and phase 3. Wala na'y paghukom kaniya. Kanselar na kana. Appointment with judgment or condemnation. Number 2, absent from the body, face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8, mo na ang phase 3. Tuan ta, uban sa Diyos dito sa eternidad. No more pain, nor sorrow, nor tears, nor suffering, nor death, because the old things are passed away. Revelation 21:4.
No, nata sa phase 3. O niya, the believer can anticipate a new home in heaven. John 14:1-6, phase 3. And the believer can anticipate an eternal inheritance. Atong panulundon, atong madawat. 1 Peter 1:4-8, phase 3 yapon ka na. Ikaunom, a believer knows he has a better recognition of eternal life. John 20:31, phase 1 and 2. And number 7, nagapaabot siya, nagahuwat siya sa lawas nga binanaw. Awaiting for resurrection body. John 11:25, 1 Corinthians 15:51-57, 1 John 3:1 and 2, Philippians 3:21, na sa phase 2, o daghan pang mga passages bahin ini. Now, ang mando sa Dios for every believer, ana nato mabasa Discolusas 2:6 nga nagkanayon, as ye have therefore received the Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Na magalakat na kita unsabay walk ye, magalakaw, of course. Magkinabuhi, kay managawi, uban kaniya. Every believer's guide in his new spiritual life, mao kini, si Ginoong Jesucristo, mao ang kinasuuran natong higala, a faithful friend. The believer's best friend is the Lord Jesus Christ. Si Ginoong Jesucristo, dili kasagaran nga persona sa tibuok universo. Mao kanang hypostatic union, God and man at the same time. Unsa kadili kasagaran ni Ginoong Jesucristo. The Lord Jesus Christ is the only genuine celebrity who never dies nor fades. And He is always thinking about you. Alang kanimo magtuo. Huna-huna kang Ginoong Jesucristo, and He always wants what is best for you. He considered you so important nga misakripisyo gani siyang kaugalingon. Alang kanimo. Nahimo siyang puli kanimo. Samtang gilansang siya dito sa cross. While we were yet sinners, He died for us. Unsa pa? He created the universe and controls it now. Siya ang nagabuhat ng universo. Walay bisag unsang butang nga may tabo, gawas nga mutugot na si Ginoong Jesucristo. Nothing in the universe happens unless the Lord Jesus Christ lets it happen. He is always by your side. Na siya. Kanunay diya sa imong kiliran. Nagahatag siya og kalig-on o gahom diya kanimo. Pinagi sa balaang Espiritu Santo. He comforts you. He has no beginning nor end. Alpha and Omega siya. He is the model of humility. Kung mutanaw kag mangita kag isa modelo sa pagkamapaubsanon, si Ginoong Jesucristo, mao ang model of humility. He is every believer's hero. Bayani. Siya kanimo ingon nga magtotoo. He used the same doctrine God has given you. Did you know that? Siya nagagamit sa doktrina nga karon atong gitunan diya sa Biblia. He is the one who controls history. Ayaw na kalimti. Siya ay nagagunit ining universo. Every believer is eternally in union with Christ. Basic doctrine ka na. Naiusa na kita, nadugtong na kita kang Ginoong Jesucristo. Kung kanang paghiusa hangtod na sa wala na katapusan.
Ang matang magtutuo gimanduan sa Dios to walk with the Lord, managawi uban sa Dios. Walking with the Lord is like walking in life. Ibaw ka ba? You have to start somewhere. Apan ang kinalisdan ini is the first step, right? Kay ang pulonggong Kristo can be spelled out like this. C, makanunayon. H, mapaubsanon. Okay? Actually, ang in English, kini spell out ni C, constancy. H, humility. R, resiliency. I, integrity. S, stability. O T, tenacity. Well, constancy. Unsa man ning constancy? Makanunayon. Consistent. Your ability to be consistent. Mo na constancy. Kanyang humility, pagka mapaubsanon, comes from the consistent intake and metabolization of Bible truth. Pinagi sa enabling power of God the Holy Spirit. You see? Humility. Ang imong pagkamakanunayon, masigihon, malahutayon nga pagtuon o paggaling nini, metabolization of Bible truth, pinagi sa, of course, gahom sa Espiritu Santo. Kung why Espiritu Santo, walang tayo mahimo. And then resiliency. This is the ability to bounce back. You see? Nga dili ka mo react ngadto sa mga tao who fail you, hurt you, and generally let you down in life. Instead, mugamit ka sa gitawag og faith rest principle. Unsa man tong mga agenda nining faith rest principle, of course, claim a promise. Unya, think of what God can do to your problem. And then, number 3, relax because God is in control. Mao kanang faith rest drill. Unya, integrity. Unsa man ang integrity? Your loyalty to the truth. Ang imong lealtad ngadto sa kamatuoran. Unya, ang stability. Unsa man ni? Well, sa in English, it is the consistency that comes into the life nining hamtong na nga magtotoo. He is stabilized, ligon gyud, makabarog siya kaligon because of his consistency and constancy sa iyang pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios and metabolization of the Word of God. Tenacity. Unsa man ang tenacity? Well, kini na kahulugan, you hang in there when things do not always go right. Na kay pagsalig ngadto sa Dios, so you have courage toward man. When you have total confidence in God, di man kini mo'y makapahimo kanimong constant, consistent, and stabilized. Now, ingon nga usa ka bata pang masuso nga magtotoo, baby believer, we should be aware that there are 3 levels of spiritual growth. Sa ako nang at kanimo kagahapon nga mao kini ang tulo ka ang sa espirituwanong pagtubo, namely pagkabatang masuso, brephos, sunod adolescent, pagkahingkod, o ang ikatulo, pagkahamtong, mature. So baby believer, adolescent believer, and mature believer. Now, whatever station in life nga ikaw, that you are in, mao ka na ang imong, paminaw, this is your full-time Christian service. Not necessarily working in the mission or as a pastor or as an evangelist or what. No. Whatever station in life nga ikaw,
mao kana ang imong full-time Christian service. Prinsipyo kana sa pulong sa Dios. Ang matag magtutuo should so live his life as unto the Lord, not as unto man. Colossians 3:23. Kay kita, nagakinabuhi one day at a time. Basta, dependent only upon the grace of God. Nagahagad lang yun kita sa grasya sa Dios. O, ang usa ka magtutuo should so live his life as if it is his last. Di man nina. Kaya ang Diyos nasayod og na kakita absolutely what we think and do in life. Lucas 12:2. Now, can we afford to be losers in God's sight? Can you? We only pass this world once. Kasara kitang muagi. Niining kalibutan na. 1 Corinthians 15:22 says, For as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Furthermore, ang usa ka magtutuo should be reminded that he is a spiritual salesman carrying a perfect product. Nganong perfect man? Tungod kay ang produkto nga iyang gida is perfect because its warranty is eternal, and what's more, libre kini, way bayad, free. Ngano man? Tungod kay diha nay mibayad sa hingpit. Someone has already paid it up in full. Kinsa man ang bayad si Ginoong Hesukristo. Dugang pagyud niya na, ang matag magtutuo usa ka misyonero. In fact, kitang mga magtutuo utangan sa kalibutan sa maayong balita sa kaluwasan. We owe the world the gospel. Romans 14:16. In Romans 10:14, unsing gisulti, how can they, kadtong mga di magtutuo, call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one whom they have not heard? Mao ni mga pangutana. And how can they hear without someone preaching to them? And how can they preach unless they are sent? Romans 10:15. Si Apostol Pablo nagadeklarar niini, Woe is me if I preach not the gospel. 1 Corinthians 9:16. Kaya ang pulong sa Diyos nagkanayon. How beautiful are the feet of those who bring good news. Romans 10:15. Di man ni katong bersikulo nga akong gihatag kanimo nga mahinungdanon pagayo. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, niya mga punto akong i-emphasize yun kanimo nga dili magtutuo. Karon nga nagpaminaw kanini atong pagtuon sa pulong sa Dios, kung ikaw dili pa magtutuo paminaw. Ang nag-unag yun niining punto nga akong dadon diya kanimo, God does not wish anyone to perish. 2 Peter 3:9. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Basta haragod na. Klaro kayo. Ikaduha, 1 Timothy 2:4. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Ikatulo, nahimo kitang mga anak sa Diyos pinagi lamang sa itong pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Galatia 3:26. Ikaapat, ang Diyos miluwas kanato tungod sa iyang kaluoy, not of our righteous deeds. Titus 3:5, unsa gisulti. He saved us not because of righteous things we have done, but because of His mercy. He saved us through the washing of rebirth and renewal by God the Holy Spirit.
Ikalima, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Mateo 7:13 at 14 unsay gisulti. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the gate is narrow and the way is hard that leads to life. Only few are entering into it. Klaro kayo. Na pagyoy gisulti diha, mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12 nga nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Now, diha sa Juan 1:12 na ay gisgutan dihang katungod ni ikaw mahimong anak sa Dios, the right to become a child of God. John 1:12. Diha sa Jeremias 29:13 usab na gayon. He who truly seeks me shall find me. Nya diha sa John 3:36 kanunay nato kining batbat. He who believes in the Son has life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Now, ato ning ipadayon ugma sa atong pagisugot mahin ini. Di man we only pass this world once. Okay? We should live as if it is our last. So we have to encounter with Christ, either a Savior or Judge. Magampo ta. Higala. Kung galing mamatay ka karon na ibaw kapag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod kang turan, ang Biblia ang pulong sa Dios nagkanayon nga imo ka nang maibawan ra ba? So, I'm asking you this question, since this is the most important question sa tibuok mong kinabuhi, nga imong pagatubagon. Pangutanon ta ka, luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka mag-usa ka simbahan, kung dili luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka mag-usa ka talahoron o dalaygon kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Kinahanglan maluwas kita matulpa sa Biblia. Higala. In order for you to get saved, first of all, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw usa ka makasasala. Roma 3:10 ug 12 nagingon, kaya ang kasulatan nagingon, wala gayoy tao nga matarong walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat umayo, wala bisan usa. Kaya ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo'y hinungdan nga nakabsan kas himaya sa Dios. Ug mo na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka may langit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo. You will realize nga ana ay nahigugma nimo. O gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay siya dito sa krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag kanimo kay gayunan nga ikaw mahilangit. Nabitos Roma 5:8 dagingon, apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Now, ang nakaluwas nato mao ang kamatayong espiritual, ang pagbayad ni Ginoong Jesucristo sa silot sa atong mga sala. Kolosas 1:14 na kanayon nga mao'y naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala.
Timan doon na lang kay kapilian higala. Sabta gini pagayo. Mutuo ka ba kang Kristo, ingon nga imong manluluwas o ikaw maluwas. May langit. O, musalikway ka ba kaniyang manluluwas o ikaw mahinukman. You will be condemned. So pagpili, higala. Pansabta ang gisultis puro sa Diyos, Dias 1:3-18. Ang dili mutuo mahinukman ang daan. Tungod kay waman siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion ko, pagpahinomdom kanimo higala, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo, o ikaw maluwas. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, salamat. Niining matamis nga gayon sa among pagpakigambitay kanimo o sa imong mga pulong. Salamat ning grasya nga mong gipaymuslan. Salamat nining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din nagdapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among balang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.